Liki sa yuta sa Barangay Tapul, lungsod sa Tabugon, nabantayan nga nagkadako tungod matud pa sa padayong nasinati nga mga aftershocks. Fam, kumusta ang sitwasyon diha sa Tabugon kapin usa ka semana humana sinati ang linog? Yes, tulo ka mga barangay sa lungsod sa Tabugon ang adunay nakit-ang mga pagpangliki o pagpamuak sa mga yuta. Human sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog dinhi sa Northern Cebu ni atong Setyembre 30. Dinhi sa lawak sa pamilyang Rota, bisubay ang liki sa yuta, nabuak ang ilang konkretong saog. Hinungdan nga wala nila puy ang balay, gawas nga moitambag sa Tabugon LGU tungod usab sa kahadlok sa mga nanimuyo. Human sa kapin usa ka semana sukad sa linog, matag aftershock. Panguyawan ang mga residente kay nabantayan nilang nagkadako ang pagkabuak sa yuta. Ito may nabiak na sa loob ng bahay namin. Ma'am, yung una maliit lang. Maliit lang yung una. Tapos palagi aftershock mo na laki na ang biak sa lupa. So ma'am, nakakatakot para sa inyo? Sobrang takot. Mas dako nga buak pa ang makita sa sunod nga balay, pipila ka kilometro gikan sa kaduhang balay nga apektado. Matod sa Tabugon MDRRM officer, nga 7 sa 25 ka mga barangay sa Tabugon ang ilang nasuta, nga dunay pagpangliki og mga sinkhole sa yuta o mga pagdahili sa bato ug yuta. Pumunta na yung FIVOX, tapos kahapon yung sa DOST, pinakita namin yung area kasi nag-check din sila ng mga landslide area namin dito sa barangay po. Nagpaabot lang matod sila sa resulta sa gihimo nga pakisusi sa OCD ug sa FIVOX. Gawa sa mga pagpangliki nga nakita sa pipila ka bahin dinhi sa lungsod sa Tabugon, lakip sa giproblema karon sa mga residente ug sa gobyerno ang kining mga nidahiling mga dagkong bato ug uban pang mga yuta sa pipila ka bahin kay kasagaran dinhi sa lungsod sa Tabugon, bungtod man o bukid. Hinungdan nga kining usa ka parte sa barangay Kumbado ang wa gyud una paagi gikordon kini tungod kay aduna pay mga matag karon og unya masinati nga pagdahili sama na lang ni ining dakong bato nga tinipak gikan sa bungtod. Usa kini sa rason nga kapin sa 200 ka mga pamilyahan nga kasamtangang nagpuyo sa mga tolda haduol sa mga eskwelahan o sa mga dapit nga luwas ra. Ang mga sakop sa Tabugon MDRRMO ang kanunay nga nisusi sa mga lugar, ilabi na sa mga dapit diin ang mga residente ang mobalik matag karon og unya sa ilang Pinoy-anan. Sama diri sa Purok Pangguom, Barangay Tapul, usa ka dakong bato ang nilihok ug gikahadlukan sa mga nanimuyo nga maligiran na gyud ang ilang mga balay kun kanunay pa ang pag-uyog o mga aftershocks. Gipangitaan kini og paagi sa Tabugon MDRRMO nga makuha ang dakong bato nga dili makaapekto sa mga panimay. Yung sitwasyon sa bato, nakalutang lang kasi tapos na may tendency talaga na gumalaw siya kasi umangat na yung yung binaglagyan niya. Sa talaan sa kagamhanan sa lungsod sa Tabugon, moabot sa 4,000 ka mga balay ang apektado sa linog. Kapin na sa 11,000 ka pamilya o kapin sa 42,000 ka mga individual ang apektado. Unong usab ang natalang nakalas sa linog. Nagpadayon pa ang mga relief operations o ang pagpanghatag sa mga makaon ug mainom nga tubig matag adlaw gikan sa LGU, DSWD ug pribadong sektor. Samtang gisugdan na sa Bugos City DRRMO ang pag-agni sa mga residente nga nagtulda-tulda sa open ground gawas sa ilang panimay ug ang anaalang sa daplin sa daan nga mobalhin na sa tent city. We are now putting the displaced people into one place. So yung tent city po natin na gusto yung national na isama na lang yung lahat yung mga apektado para maproteksyonan yung welfare nila. Saka ito yung area na talagang safe din sila. Samtang gipahibaw ni Bugos City Mayor Mayel Martinez ang ilang plano nga pagtukod og prefab structure nga cost efficient ug energy efficient kay dali ra matukod og lig-on ug magamit usab dayon. Nagpaabot na lang siya sa mamahimong disenyo niini ug aron masabutan kun pila gyud ang budget. Samtang i-restore una kining Bugos City Hall aron adunay magamit ang mga offices sa City Hall nga kasamtangang gatulda-tulda lang usab sud sa compound sa City Hall ground. Kani magong atong ipabuhat dinhi, I told them baka kanan, can we make it a little bit more aesthetic kay murag niyon ko niya banga if it's not gonna be so expensive because if we're gonna be staying there for over a year, I don't want people to come and murag nag-attraction gyud ng City Hall nato. So we don't also want na people will, every time they come to City Hall they will be reminded banga kapait sa kinabuhi.
Ses dinhi mismo sa tubangan sa Bogo City Hall ipahimutang ang prefab structure. Samtang matod ni Bogo City Mayor Mayel Martinez nga gipasalig usab sa provincial government nga mohatag sila og duha ka prefab structure nga gamiton unya diri sa Bogo City alang sa office sa CDRRMO. Samtang usa ka sistema usab ang gipatuman diha sa pagpang-apod-apod sa mga pagkaon, ayuda ug tubig ngadto sa kapin sa 34,000 ka mga apektadong pamilya dinhi sa Bogo City aron masiguro nga maapuran gyud ang tanan. Ses? Dagang salamat, Femari Dumabo.